Naanapod ko ipakita sa inyo ha guys nga isa ka maanindot nga lugar o nindot nga laaganan dinhi sa Valencia City, Bukidnon. So mao da ini ang ilahang gitawag nga Mount Anahawon. So dili na ta maano no, dili na ta maignorante ug dili na ta mailad. Kay sa mga video nga ako ang nakita, grabe man kanindot sa ilahang Sea of Clouds. Anya excited kayo ko nga maabot dinhi apan sa among paghabot, so maora kini ang amo ang naabtan. So wala ko nakita nga nindot kaayo nga Sea of Clouds. So ang amo ang nakita diri kay grabe ka gabon. So mao na ang amo ang naabtan diri sa Mount Anahawon. Grabe ang gabon, wala jud mi Sea of Clouds nga nakita. So dapat mga 5 to 6 AM running to 7 dapat naanay Sea of Clouds nimong makita. Kay syempre pag mugawas na jud ang init, wala naman kay Sea of Clouds makita ana kay mawala naman. But wa jud mi nakita nga Sea of Clouds. So sa imong makita sa video, gabon ra jud ang grabe kadaghan. Pero okay ra pud kaayo guys kay naabot mi aning lugara, naabot mi aning nga laaganan. So kung nagplano pud mo nga manglaag mo Bukidnon, ayaw kalimot sa pagbutang ani sa inyong bucket list ang Mount Anahawon. So sure gyud ko nga manindutan pud mo diri kay sa amo ang pag-abot diri nindot man gyud pod kaayo. Kana bitang feeling nga murag kanang naa na ka sa langit, duol kanang murag duol na gyud ka sa langit ba tungod sa gabon. So mao day pud ni ang ilahang glass walk diri nga mao ning pinaka nagdala og bida diri sa ilaha guys. Apan wala mi nakasulod diri kay bawal pasudlan tungod sa kadangog kay